Hi guys, na naman mayong palis diha. So magbalhin na po tagbaka. So akong papa maglugi guys. Inanim na sa bukin, mamalhin tagbaka, mamubutag mga garden, magalugi ita. So klase-klase atong trabaho. So tara na. Kaya atong baka wa nay kaon. So sa ato sang videohan ang mga lubi nga harvest akong papa ha, para makakita mo day na lubi nga ready to harvest. So mo ni agban brag hilaw pagpanit pero kino na nakadangag mo na okay na siya. So tara na langan-langan mata na. A few moments later. A few moments later. Hi guys, padong mi ani sa Tagbularan guys kay magpaturok mi og hemoglobin sa akong manghod para mataas ang dugo guys. So nagaunday mi ani guys. So mana giturok sa yang tiyan. Then pagkahuman nagpahuway mi ani kay padong na mi uli dya papaman si Daniel ang manghod nga pastor. So nagwat-huwat sa ami ani sa entrance sa hospital. So lantaw na ninyo guys, view kadyo ang ilang entrance. Gila ay mi ani guys kay pagkatugan mi so nakatug jud si Julius guys. Mana ang information nila guys information. Uy ana nakatug mo pa guys. So ako ra di makatugan ni kay mag bantay man ko nila ani guys. Mazuli kay na ilingkuranan nga alami katugan. So mana sila si mama og si Julius natug sa entrance guys. Burag nakabutaka ba. So mo na ang mga nga giturukan og hemoglobin guys. Then pagkaugma nagsuroy-suroy mi guys. Mo na unay butong nga pwede ni ibay ibungbong mo ni among ibungbong sa una guys. Mo na among ingag butong. Mo na pwede na isaw bungbong aning mong bay. Baka nindot kayo. Small bamboo. Mura dyan na kadagkoon guys, di na mo dako og ayo. Muturok po na siya daplin sa sapa. Healthy kayo siya guys Pero dabong pa siya. Di pa ni pwedeng himong bungbong
Kayus pa ni. Guys, damis kalasangan guys. Adik din nilasang guys. Tungkol mo? No. Ha? Butong. Butong nga gagmay. Itanong sa baya. Oo. Banana jadi kau dini, udah nunggu ban. Mudah gahan mana? Tag-as. Baga. Na ana tumban aso bagjo ni ba tay pagbakod. Sa. Oh. Ito ang aming kay Mito. Sige, ko na. Uy, daghanday ma. Hinog. Mga hinog, nagkaon ko na mo. Ako bisa sa pakan usa. Aw. Ayo deh, aku kuning kaon. Ang sarap. Oh, Ah, ubot ngan. Be? Ang dami isa jod. Tapi bisa bitaw ni. Bi. Sa video sa ko doy. Lamig dugo. Video sa ko ba? Ya, saya kumutoy. Saudara guys, oh. Amin ah. Gabirang na bawa. Oh, dara oh. Kay Mito. Nga, na mama oh. Bisa. Oh. Ah. Kajo. Ora po na bunga na. Dagko kajo guys. Ano man tay bunga na? Ha? Bara siguro ah. Ora po to. Yung man eh. Pwede mo dari. Ay, biliban ho dari. Lupad. Wah, mora na bunga. Bunga ni. Ba. Nog. Oh. Agad ko yang hinugan ni. Ora pod. Tamis. Angkel. Alipay mo iro. Katawag iro. Ya ka. Maju na pag natumba kay ang doora ko mga kan. Kay Mito. Okay, habog busan ni panggaduget. Ng gabson. Yeah. Mas pasod ko na pud pangkuha ng mga Kahoy, design. Ya, dalam trabaho pa nanin jo kay dugay pa jamo. Gani ko dugay pak pa na. Panamnan sa lamig kunig milon ani kila. Prihan mo daan, usan mo. Nagmilon.